Madungog ba ko din has likod? Dili kayo? Thumbs up? Ako usab nga pagyukbo sa atong mga kauban sa parokya, sa atong mga kaigsuunan, sa atong diocese, nga nag-uban nato dinha sa atong social media platform, no, sa atong Facebook page o sa atong YouTube channel. Kining atong pagpamalandong karon mga kaigsuunan, adunay duruha kadagko nga bahin. Ang atong pagpamalandong o pagsaulog sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo o kini naghatag og dakong kahulugan dili lamang kanatong tanan kundi usab lambigit sa atong kasinatian ug sa atong kahimtang. So aron magiyahan ta natay gamay nga ideya kung unsa ang mahitabo karong musunod nga oras. Mao ni ang murag atong hanay sa atong pagabuhaton karong gabi una. Adunay 5 kabahin. Ang unang bahin mao ang pagtan-aw nato sa atong konteksto kahimtang. Ang ikaduha ang atong pagpamalandong sa pagpakatao sa atong Ginoong Hesukristo. Ang ikatulo atong pamalandungan ang ehemplo o panag-iingnan ni Maria dinha sa iyang paglaom taliwala sa iyang sitwasyon o sa iyang kasinatian. Ug ang ikaupat mao ang kining gitawag nga ang paglaom nga naghatag kanatong kusog pag-atubang sa atong kahimtang o sa atong sitwasyon. And then finally, muundang ta, muhuman ta sa usa ka hamubo nga conclusion. So, unang bahin, ang atong konteksto o atong kahimtang. Kung atong tan-awon ang atong kalibutan karon mga kaigsuunan, kining kalibutan na adunay daghang kasinatian sa kagubot sa panagbangi, no? Hibaw ta nga adunay panagbangi kagubot didto sa Israel o sa Palestina, sa Russia o sa Ukraine. Apan di natamulayo ni adtong miaging Domingo, ambot nakakita man tingali mo sa mga balita, no? Nakabasa mo sa mga pamantalaan nga adunay bombing didto sa Mindanao State University samtang nagmisa. Atong makita nga ang atong kahimtang karon, ang atong konteksto mga kaigsuunan o sa kakonteksto diin dili ikalimod nga adunay kagubot. Unya ni atong miaging semana naglinog pagyud. Kinsay nakabati sa linog? Kitang tanan, no? O kitang tanan nakabantay ta sa linog. Daghay nahadlok nga musulod sa tulunghaan, sulod sa simbahan kay basin og mahugmak ang atong balay alampuanan. Ang akong joke sa akong mga colleague sa university, ako silang giingnan nga kanang mahadlok og linog kana nang daghag kwarta. Ang mga wa kayo'y kwarta di kay ta mahadlok og linog. Pero tinuod pud mga kaigsuunan nga daghang mga estudyante, mga ginikanan nga aduna gyud sila'y dakong kahadlok. Gawas pa niana, ang ato usab nga konteksto adunay pwede nga i-describe, pwede nga tan-awon isip usa ka konteksto dili lamang sa kagubot, kahadlok, usab kini ka konteksto sa pagpangdagmal. Nagtan-aw ko sa usa ka survey nga gihimo sa Philippine Statistics Authority ni adtong 2017. Mao man ni murag pinaka-recent nila nga survey. Og ang kini nga survey niingon nga usa sa 4 ka mga Pilipina nga babae nga nagaedad og 15 ngadto sa 49 nakasinati og pisikal, emosyonal o sexual nga pagpangdagmal pinaagi sa ilang mga bana o kauban sa pamilya.
It says there in our slide, 25%. O kung mong ingon tag 25%, abot ipasabot ni ini, usa sa upat, 1 in 4. Unya, nagtanaw po ko og survey nga padayag o pakita sa Philippine News Agency og mura og ni correspond kadtong balita sa Philippine News Agency nga bisan pa ni adtong pandemiko, Filipinos, or 25% of Filipinos were worried nga ang mga kababayan gidagmalan gihapon. 25%. Unya, nangita pa ko og lain nga mga taho, balita, mahitungod sa konteksto nato. Adunay report ang UP Population Institute, University of the Philippines Population Institute, mahitungod sa mga kabatan-unan karon. Og niingon ang taho, ang report sa UP Population Institute nga close to 1 in 5 Filipino youth aged 15 to 24 have considered ending their lives. In short, kanang suicidal tendency. Usa sa 5 ka mga kabatan-unan aged 15 to 24. Ang kanang gipakita nako diha sa atong slide mga kaigsuunan, comparative study na siya between 2002, 2013 and 2021. Og atong makita consistently in comparison between 2002 to 2021 ni saka gyud ang numero, the numbers have gone up in relation to youth aged 15 to 24 thinking about committing suicide. Og ako pag yung gipalawman ang akong pagduki-duki, og akong gitan-aw kung unsa kaha ang gamot hinungdan ini, nganong naghuna-huna o adunay tendensiya ang ato makabatan-unan. Kanang sunod nga graph, ambot ko maklaro, kay gamay man ang atong graph, pero pwede gid mo moadto sa website sa University of the Philippines Population Institute o makita ninyo nga report. Kanang graph nga akong gipakita makaigsuunan, that's the number of percentage sa survey mahitungod sa unsay gibati sa mga kabatan-unan. Ang comparison 2013 to 2021. O kung atong tan-awon ang top 5 nga nabati sa atong mga kabatan-unan, mauni ang mugawas. Kanang pinaka-highest diha, kanang pinakataas, 16%. Ang gisulti ni ana nga graph niingon nga gibati nimo, you felt that everything you did was an effort. In short, kana bang ambot kong nakabantay na mo ani nga naay mga panahon o mga adlaw nga kanang musud ka sa trabaho nga kanang murag pirti gyud ka kapoy. Unya kanang musud ka sa trabaho nga bugat ang imong kanang bugat imong paminaw ba nga pero pugso na lang, no? Pugso na lang nimo kay kinahanglan man tang maswelduhan. Kay kung dili ta mo manarbaho bisag pugso na lang, no? Usahay pod bisan sa simbahan, usahay pugso nato ang atong kaugalingon, mag-attend og recollection Sabados gabii, no? Or musimba, maglektor, magkaabag, magchoir, usahay kapoy. Nakadumdum ko sa usa ka sugilanon
nga aduna ko toy usa ka batan-on nga 50 anyos. Usa ka Domingo gipukaw siya sa iyang inahan. Ato siyang itago sa pangalan nga Randy, no? Og alas 6:30 sa buntag gipukaw siya sa iyang inahan ug giingnan siya nga dong mata na kay Domingo ra ba? Muadto na ta sa simbahan. Og niingon ang lalaki, ingon si Randy, nga dili ko muadto ng simbahan. Oy, tana lagi, ingon ang iyang inahan nga adto lagi ta kay magsugod na ang misa, kumpleto ng mga tao na nang choir kaabag, lektor uban pa. Og niingon ang katong si Randy nga kapuyan ko. No? Number 1, I don't like them. And number 2, they don't like me. So, giingnan niya yung inahan, tagay ko og duha ka rason nga nung muadtog yung anang simbahan na. Og niingon ang iyang inahan, 2 reasons. Una, 50 anyos na ka. Og ang ikaduha, ikaw ang pari nga mumisa. No? Kung dili ka muadto, why misa? Usahay pinugos ang atong kaugalingon. Mao ni ang gibati sa 16% ni ining mga kabatan-unan. Everything I do is an effort. Ang second highest, imagine, these are young people. Young people. Ang next niingon nga, your sleep was restless. Meaning, dili kayo tarong makatulog ang mga kining gi-survey. Kinsa may problema din sa pagtulog. Ang mga Katoliko murag dili kayo no kay bisag maghumili ang pari makatulog man gyud no. Maayo taog kasinatian sa pagtulog tingali gyud no. Usahay ako nga maghumili gani katulgon pug ko sa akong kaugalingong humili no. Ang ikatulo mga kaigsuonan, ang ikatulo nga rason nganong adunay depression tay na siya 12%, you felt lonely, ug ang ikaduha, you felt sad. Magulanon, ug lonely, meaning, mo ning giingon sa mga kabatan-unan karon kanang they feel that they are socially excluded or isolated. Tinuo di ay, no? Pinagi ning survey. Doon ako'y nabasahan nga article nga gisulat sa usa ka psychologist sa Harvard University. Niingon ang katong psychologist nga ang usa sa dakong kahadlok sa mga kabatan-unan karon kanang gitawag nga FOMO. Ambot kung ang mga kabatan-unan nga niya dinhi nakahibalo ba no mamuan ng FOMO, FOMO. Matod pa sa mga magsusulat ni atong artikulo ng mga psychologists sa Harvard University, FOMO means fear of missing out. Kanang dili nila ma-miss, no? Fear of missing out. So aduna sila sa ilang mga social media accounts na ay makabutang diha usahay nga hashtag in case you missed it. ICYMI, hashtag. So kung makakita mo o post sa inyong mga anak nga naay nakabutang sa ubos, hashtag ICYMI, ang meaning ana, in case you missed it. Nga naman, adunay kultura mga kabatan-unan nga kinahanglan, they do not miss anything. Because if you miss something, you are already excluded. So adunay phenomenon karon nga mahadlok ang mga kabatan-unan that they miss on something. So kung atong tan-awon mga kaigsuonan, katong akong gihulagway, gidescribe nako nga adunay kagubot, adunay panagbingkil, adunay pagpangdagmal, adunay social exclusion, adunay social isolation, klaro kaayo ang issue sa mental illness.
atong tan-aw mga kaigsuonan, no, katong survey sa suicide, then we realize nga ang atong kahimtang karon, it is a context nga nanginahanglan og paglaom o sa konteksto nga uhaw sa paglaom. Remember, kining tendency to end one's life has something to do with the realization that I cannot move forward. Dili ko makapadayon sa akong kinabuhi. Wa na ko'y makit-an nga solusyon sa mga butang nga akong giatubang. Wa na ko'y makit-an nga kagaan sa krus o problema nga akong giabaga sa akong pagtuon, sa akong pamilya, sa akong relasyon. And so, if one reflects on our context today, we realize nga usa kini ka konteksto nga uhaw kaayo sa paglaom. Ug busa, kung mauni ang atong konteksto, ang atong pangutana samtang magsaulog ta og Pasko, while we prepare ourselves for Christmas. Kinsa may naka-attend na Christmas party dinhi, no? Ako upat na ka Christmas party akong naatinan, nagsugod atong November 30, no? Kaganina lang bag-o nag Christmas party ang among graduate school, no? Daghang Christmas party. Ug mabati na gyud nato ang atong pagpangandam mahitungod sa Pasko. Apan kining pagpangandam nato mga kaigsuonan mahitungod sa atong pagkatao sa atong mahal nga makagagahom, usa ka pagpangandam nga nahitabo diha sa kahimtang nga uhaw sa paglaom, uhaw sa pagsalig, nangindahay, yearning for hope, nangindahay sa paglaom. So unsay ikasulti sa atong pagtuo ni ining kahimtang? What does our faith say about a context yearning for hope na nangindahay sa paglaom? Kung atong paklion ang mga pahina sa atong ebanghelyo mga kaigsuonan, atong makita nga ang gisulti sa atong pagtuo mahitungod sa paglaom kining pulong nga incarnation in English, or ang pagpakatao sa Dios. Kay kung atong tan-awon ang kahimtang o konteksto sa Israel niadtong panahon na, mas labaw pa ang kalisod nga ilang nabati sa pag-abot ni Jesus. Nga naman, in that context, in Israel before, they were subjugated by the Roman Empire. No? They were under the domination of the Roman Empire. Murag alang kanila, murag nibalik sila ni atong kasinatian nila sa Karaang Testamento nga Babylonian exile. No? And so they were yearning for hope, and God's answer ang tubag sa Dios sa ilang pangindahay sa paglaom mao ang pagpadala sa iyang anak. O kining incarnation mga kaigsuonan, no? Kining incarnation nagpadayag mahitungod sa usa ka Dios nga nakig-uban kanato, a God who is with us. Nakig-uban diha sa kasinatian sa pagpangindahay, accompanying a people yearning for hope. Ug atong makit-an sa atong ebanghelyo mga kaigsuonan nga si Jesus mao ang embodiment, ang pagpahimugso, ang pagpakatao sa Dios nga nahimong may lawas aron ipadayag ang gugma sa amahan pinaagi sa pulong o sa buhat. Okay. Now, hapit na 30 minutes, mag 1 hour man ni, tuguti lang ko ninyo nga mohimo og 3 ka punto isip pagpamalandong ining pulong incarnation. Kaya basig, mutana ta kay kasagaran manggod, kay bawta nga Christmas is Christmas, no? We associate it with gift giving, we associate it with Christmas parties, associate it with fun and joy. But perhaps pwede po natong pamalandungan ang kahulugan sa Pasko nga unta kini adunay kalambigitan sa atong kahimtang nga nangindahay sa paglaom. So, some reflections on the incarnation.
Una, mga kaigsuunan, mao nga ang pagpakatao sa atong Ginoo nagpadayag o nagpakita sa naghingapin nga gugma sa Dios. The love of God that surpasses all understanding. Nakahibalo man ta ni ining bersikulo gikan sa Ebanghelyo ni San Juan, John 3:16. Aber unsa man ang John 3:16? Na may mga lektor nga ako nakit-an diri. Gituyo nako nga wala ko nag-antyuhos karon kay para murag dili kayo mabantayan, pero naag yung ko'y nailhan nga mga lektor diri dapita. Aber unsa man ang John 3:16? For God so loved the world that He gave us His only Son. No? Tungod sa naghingapin nga gugma sa Dios, iyang gihalad, gihatag, giula ang iyang anak. Aron kita makatagamtam og kinabuhing tunhay. Aron kita makatagamtam og kinabuhing tunhay. Ang pagpadayag sa Dios sa iyang gugma, mao kini ang maong giingon nato dinhi nga it is a love that surpasses all understanding. Kay ngano man, usahay ang tawhanong pagsabot sa gugma, quid pro quo. Sabot ipasabot sa quid pro quo, it's a Latin expression nga adunay kapalit kanunay. Aban ang gugma sa Dios, usa ka paghigugma nga gihatag kanato even if we don't deserve anything. Even if we are not worthy of His love. Ang atong kasinatian sa tawhanong gugma, usa man nakakasinatian nga, sige, buutan ko nimo kung buutan ka nako. Higugmaon ta ka kung higugmaon ko nimo. Or usahay sa atong kasinatian pagani kung magminyo ang anak no ato pang susihon nga kinsa man ang imong banhonon o imong asawonon, unsa man na nga pamilya gikan, di ba? Kasagaran mangutana man gyud ta kay siyempre ang mga ginikanan mangutana man na sila nga maayo ba kahimtang ning akong anak kung maminyo na, no? Usahay mangutana tag di ba na kaliwat og mga ungo ng imong boyfriend, no? Basig kaliwat na og mga ungo ng imong maminyuan, no? Basig kaliwat nag mga mamarangay o manghiluay. We always are concerned about the future. That's the human experience of love. Nakadungog kog usa ka talk sa usa ka pari og niingon siya nga ang gugma kuno murag coke. Usahay sakto, usahay zero. O kung malason ka, napakay kasalo. No? Murag ko. Aba naggugma sa Diyos, mga kaigsuunan, nagpadayag sa naghingapin nga grasya nga gihatag sa Ginoo kanato. Sa Salmo Kapitulo 8, versikulo 4 ngadto sa 9. Nindot kayo ni nga Salmo. I hope if there's one thing that you can take away from our session tonight, I pray nga kining Psalm number 8. Unsa man ang giingon sa Salmo Kapitulo 8, versikulo 4 ngadto sa 9. Psalm 8, verses 49. What is man that you care for him? Mortal man that you care for him, and you have made him little less than a God. Pag-ampo ni kining salmo mga kaigsuunan, pag-ampo ni Hari David. Ug niingon si David sa Ginoo, kinsaraman ko nga imo kong panggaon, because David knew about his unworthiness. Kay balo man ta sa istorya ni David, di ba? No? Si Hari David katong gikompronta siya ni propeta Nathan, no? Sa libro sa mga hari. The story of King David was that, no? Nangilog siya asawa, no? Mura siya coke, ni salo siya. No? And he repented
of his sinfulness, og niingon si David, wag yug ko'y dili ko takos og angayan nga gihigugmaon sa Ginoo. Apanabati ni David ang pagpasaylo sa Dios kaniya. Sumauning nisuwat si David sa Salmo kapitulo 8, bersikulo 4 ngadto sa 9, what is man that you care for him? Mortal man, that you love him, you have made him little less than a God. Nagpadayag ang incarnation, ang pagpakatao sa Diyos, nga ang Diyos nahimong tao, aron ubanan kita niya, aron duyugan kita niya, ang lain pang nindot nga Bisaya, nga pulong, aron siya makigsandurot sa atong kahimtang. Makigduyog ug makigsandurot. Ang English translation, kinsay niingon nga dili ta mag-nosebleed og Bisaya. Maka-nosebleed ang Bisaya, uy. No? The English word for sandurot is solidarity. So God became a human person, took on flesh to be in solidarity with one another. Aron makigsandurot sa atong kahimtang, to be in solidarity. Adunay usa ka writer nga niingon siya, when God became a human person, it was the first time that God felt what it's like to walk barefooted. It was the first time when God felt what it feels like to thirst and to be hungry like us. Ug tungod kay nakigsandurot ang Dios kanato, murag aduna nay first-hand experience ang Ginoo what it's like to be human. What it's like to be tempted because he was tempted. What it's like to struggle with loneliness. What it's like to struggle with depression and rejection, that you have to be sweating in blood because you're so worried that you will be arrested, you will be persecuted. Mao nang una, ang ikaduhang pamalandong mga kaigsuonan mao kini. Incarnation, ang pagpakatao sa Dios nagpadayag sa pagkamapaubsanon sa Ginoo. An expression of the humility of God. Nindot kaayo ng gisuwat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Filipo, Philippians 2:1-11. Kini nga bersikulo mo ni gitawag sa mga theologians nga the verse of God's self-emptying. Ang pulong humility, mga kaigsuonan, gikan na siya sa Latin, humus. H-U-M-U-S, humus. And we know this already, okay? Humus, or humus means dili tong pagkaon nga gikan sa Middle East no kanang humus na diha baligya sa unahan. Humus means soil, dirt. And so the meaning, the root word of humility is that you humble yourself, you lower yourself to the level of the soil or dirt. If we look at the power and the majesty and the glory of God, the humility of God tells us nga gibiyaan sa Ginoo ang iyang himaya aron muuban sa atong kahimtang. Third, incarnation marks the beginning of our redemption. Ang pagpakatao sa Diyos, dili lamang pagpakigduyog, dili lamang pagbutyag sa gugma sa Amahan, kundili kining pagpakigduyog, pakigsandurot o pagbutyag sa gugma sa Amahan, adunay purpose kini. Matud pa sa usa ka psychiatrist nga nagsulat mahitungod ni iling Psychology of Love, niingon siya, love is purposeful. Adunay katuyuan ang gugma. O ang katuyuan sa gugma sa Dios ay ang pagpadayag o pagpakigsandurot kanato mao kini, that the incarnation marks the beginning of our redemption.
Jesus lived among us as the dawn of the new age. Gihimo kitang mga anak sa Dios pinaagi sa pagpakatao ni Kristo. Mauna mga kaigsuunan nga sa atong misa muingon na ta Our Father. Diba kanang nakabantay na mo anang pagampo sa dili pa mga lawat kanang amahan namo kinsay nakabantay na ana, no? Kitang tanan nakabantay naman ta ana tingali. No? We see Our Father, and if we look at the instruction sa kanang basahon sa pari, the priest before the Our Father moingon ang pari, no? We are taught by Jesus with these words, and we dare to say. Unya motubag day mga tao, Our Father. Ambot og nakapangutana namo mga kaigsuunan. Sa Bisaya nga translation sa misa, ang isulti sa pari, mangahas kita sa pag-ampo. Mangahas. Dare. Ambot og nakapangutana namo nga nganong ang gigamit nga word pagpangahas o dare? Nganong dili man moingon ang pari nga and in joyful, beautiful voice, we prayed Our Father. Nganong dili man ingon ana, mas nindot man siya, theatrically speaking. Nganong pagpangahas man. Tungod kay sa karaang testamento mga kaigsuunan, walay makadare og litok sa pulong amahan namo. Ngano man? Because in the belief of the Old Testament religion, God is utterly other. That the distance between us and God is so vast nga dapat dili ta mangahas paglitok man lang sa iyang pulong. Dili ta mangahas, kung di ganit ta makapangahas paglitok sa iyang pulong, dili ta mangahas moingon nga siya akong amahan. You know what's the crime of Jesus when He was crucified? He was crucified as a blasphemer. Tanawan ninyo nang sa Holy Week, kanang sa Good Friday, the accusation of Jesus when He was arrested was the accusation of Him being a blasphemer. Nganong blasphemer man si Jesus? Tungod kay sa mata, sa mga powers that be in Jerusalem, He was blaspheming by claiming that He is the Son of God. And so in the mindset of the Old Testament, walay makapangahas, walay makadi. Kana ganing mubati ta nga superior ta, unya naay taw magduol-duol sa ato, no? Kanang gitawag nga FC, feeling close. Unya magkuhit-kuhit, maghapak-hapak sa ato, magkataw-katawa sa atong mga joke, moingon ta, nakader uroy na muduol nako. Nakader tuod ni nga subidahon kay gnaong, no? Murag anghel siya gnaong, nahulog ikan sa langit na lumping ang naong. Nakader uroy ni siya. And so the message of the incarnation as the beginning of our redemption is a message about God becoming one of us to reveal, pagpadayag sa gugma sa Dios aron kita hatagan og grasya nga mudangup sa Dios, dili isip usa ka Dios nga lahi, Dios, a God who is foreign, a God who is distant, but a God who is a Father. Ang Ginoo nga sama sa akong amahan, who protects me, who cares for me, who answers to my cry, who addresses my needs. Mubreak tagamay mga kaigsuunan og ang akong tawgon si Dave aron muhatag og gamay nga pagdalit og usa ka kanta alang kanato.
Kung atong tan-awon mga kaigsuonan, ang pamalandong sa pagpakatao, pwede natong i-summarize into 3 words. Ang akong nasulti na sa unahan. Una, ang incarnation, ang pagpakatao sa Diyos, mao ang pagpadayag sa gugma ni Kristo sa Amahan. Pagpadayag. Ikaduha, mao ang pagpakigsandurot sa Diyos dinha sa pagpakatao ni Kristo. And third, mao ang pagluwas. So pagpadayag, pagpakigsandurot o pagluwas. Kung mao kini mga kaigsuonan ang pamalandong mahitungod o kahulugan ni ining pagpakatao sa Dios, ato makita nga kini nga kinabuhi, pagpadayag, pagpakigsandurot o ang maluwas ng presensya sa Dios, kini iyang gitugyan sa simbahan. O kita nga mga sumusunod ni Kristo, kita nisalmot sa iyang kinabuhi o atong gidawat ang Espiritu Santo aron unta mamahimong atong misyon ang pagpadayag, pagpakigsandurot o pagluwas. O atong makita nga sa mga unang Kristiyano, kining ilang pagkahibalag, kining ilang encounter with Jesus has made a difference in their lives, and they also tried to make a difference wherever they find themselves in. And so nahimong dakong relihiyon ang Kristyanismo tungod kay nakita sa kalibutan that the followers of Jesus made a difference in the lives of others. Naghatag silang paglaom, taliwala sa pagpanglutos. No? Atong mabasa man nato sa early history sa Christianity, sa pagpanglutos sa panahon ni Diocletian, and so on and so forth. O siguro ni ining ikaduhang bahin mga kaigsunan, atong pamalandungan, kining pulong paglaom nga resulta sa pagkaila ni Kristo. And I would like to use the example of Mary because the Holy Mother is the first really who encountered Jesus. She carried Jesus in her womb for 9 months. So siyang pinakauna. So marag homage po ni sa mga ginikanan. Mary is the model because she was the bearer of Christ. And so we can also say she was the birther of hope. Tungod kay ang pagpakatao ni Kristo, the incarnation of Christ, the birth of Christ was also the birth of hope, as can be seen with the people who encountered Christ and made a difference in their lives and in the lives of others. Ang pulong paglaom mga kaigsuonan, hope, is a theological virtue. And its object is God. And so, kining pulong paglaom, dili ni siya sama sa kanang ginaingon sa social media nga sana all. No? Ang sana all kanang murag maibog ka sa post nga, katong long weekend, wa sila mahadlok sa linog dito sa Kagwait, nya tugyapon sila sa Kagwait. No? Sana all, nakaadtupod ko. Hope is not the same as sana all. Hope is not the same as wish ko lang, kanang New Year's resolution. No? Kanang, di ba, hapit naman bagong tuig, natay mga New Year's resolution. No? Na ako'y nabasahan nga post sa Instagram, niingon siya nga, Lord, karong bagong tuig, no? Ang ako untang pag-ampo, ang wish ko lang, Lord, usa ka tambok nga pitaka ug niwang nga lawas. Kay last year, Lord, gibali nimo, no? Hope is a theological virtue nga dili lang wish ko lang or sana all. The object of hope is God, and the foundation of hope is our trust in the abiding presence of
the Lord. So kung atong balikan tong akong gidescribe, gihulagway kaganina nga konteksto mga kaigsuunan, ang Adbyento ug ang Pasko, ang pagpakataw sa Dios, nagpadayag sa paglaom taliwala sa kangitngit. Nga taliwala sa kangitngit, dili kita angay mahadlok tungod kay adunay Dios nga nag-uban kanato. Christ is referred to as the light of the world, contrasted by the darkness of sin. Kanang makikita tag ngit-ngit mahadlok man gyud ta. Dumdum ko sa usa ka istorya ang bata kuno gisugo sa iyang mama, giingnan nga dong pagpalit itong suka kay magluto tag panihapon magpaksiw ta. Niingon siya nga dili ko makay mahadlok ko kay ngit-ngit kay basig na ay santil mo diha o na ay ungo. Og niingon ang mama ayaw kahadlok anang kangit-ngit kay naaman si Jesus mag-uban nimo. Og niingon ang bata nga bright pod si Jesus nalay sugua ma. Sometimes we fear darkness. And when we encounter darkness, just like the context where we find ourselves, war, violence, social isolation, social exclusion, depression among many of our young people, we feel that we are in perpetual darkness. And Jesus, who is the light of the world, comes to us. The dawn from on high shall break upon us. Ang banag-banag gikan sa kahitasan mo bidlisiw sa atong kinabuhi. Aron paghatag kanatog paglaom. O kung atong tan-awon, ang pundasyon, ang sumbanan sa paglaom, kining saad nga gisulti sa sulat ngadto kang Timoteo versikulo 2, kapitulo 2, versikulo 13, kung kita dili magmakanunayon, if we are faithless, God remains faithful because God cannot deny Himself. We can have hope because God is faithful and will keep the promises He made to us that He will never ever forsake us. O ang ihemplo ni ini mga kaigsuonan, kining paglaom ni Maria. Kaya diba sa konteksto ni Maria, pag-ingon sa anghel kaniya, maumani ang ebanghelyo ni atong December 8, Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Magmabdos ka. Ug si Maria nahadlok, tungod kay niadtong panahon na, kung magmabdos ka nga way amahan, batuhon man ka hangtod mamatay, kay nagdala man kang kaulawan sa imong pamilya ug katilingban. Karon sa atong konteksto, dili na, not so, no? Because we are more accepting. In fact, we say, this woman is so empowered. No? Apan mga kaigsuunan, sa panahon ni Maria, kining kahimtang ni Maria was one of darkness. But she continued to hope tungod kay nisalig siya sa pulong sa Dios, niingon ang anghel, God is with you. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Unsa ganito bag? Kung moingon ko, ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanako mutubag mo sa pari. Have you ever wondered why the church is using those words? Inaim mga kanang dili katoliko nga moingon nga kining katoliko kining ilang misa wa jud is Biblia. Oy, naagis Biblia tanan. Bisan kanang ang Ginoo maana kaninyo. But sometimes because it has become so ordinary, it also has become trivialized. Murag wa na siya kahulugan. So pag ingon sa pari, ang Ginoo man, the Lord is with you, murag usahay katulgon ta, and also with you. Kuan lang, no, murag, it's just something that we do without any meaning. So pag ingon sa pari, the Lord with you, na-doubt ang microphone, there's something wrong with this microphone, ang tubag sa mga tao, and also with you, Father. So Mary was not afraid because she believed that God is always with her. Ug ang istorya sa kinabuhi ni Maria, mura ni gisimbolo ni ining Bethlehem. Ganina sa kanta ni Dave, nag-mention siya ni atong pulo nga Bethlehem. I don't know if you've wondered why
Jesus was born in Bethlehem, but ang Bethlehem, mga kaigsuunan, usa ka lugar nga nagsimbolo sa journey ni Maria. O kung atong tan-awon ang narrative sa Pasko, usa kini ka naratibo, usa kini ka istorya, di inahitabo sa Bethlehem, ug ang Bethlehem usa ka simbolo sa lugar, a place of uncertainty. Kaya nga naman, pag abot nila sa Bethlehem, they didn't find any accommodation. And they've been transferring from one place to another. They were trying to book a hotel. And all the answer was always no. So it was a place of uncertainty, a place of rejection also. And eventually they found themselves in a manger. Ang mga tao, wa ni welcome sa Ginoo. Ang ni welcome sa Ginoo, ang mga baka, hayop ug uban pa. So Bethlehem was a place, a destination, which was fraught with uncertainty and rejection. Very much the same as our context. But because of the obedience of Mary, tungod sa iyang pagsugot sa pulong sa Ginoo, Mary, and God's grace was able to transform this place of uncertainty and rejection into a place of grace, a place of joy, and a place of worship. Kaya kung atong tanaw ng Bethlehem, di ba? Mauning lugar nga gisalikway si Maria o si Jose. Mauning lugar nga murag matunugan magyud na ma-COVID magyud ta diring lugar oy pastilan Ginoo ko wa may mo padayon nato. And by the looks of it, kung atong tan-awon ang Bethlehem, wa gyud paglaom, so uncertain, a place of danger. And yet, because of the obedience of Mary and Joseph, they were able to transform this place of uncertainty. Ang kahimtang nga makahahadlok, ang kahimtang nga murag adunay nga murag walay paglaom, but because of their obedience they were able to transform this place of uncertainty into a place of grace, a place where one is certain that God is there. Kining lugar sa kangit-ngit gihayagan, gidanagan sa presensya sa Ginoo. Bethlehem was an insignificant place. Naa sa Micah chapter 5 verse 1, Old Testament, "But you, Bethlehem Ephratah, least among the clans of Judah. From you shall come forth for me the one who will be ruler of Israel." Unsay gisulti ni Micah? Kung atong tanaw ng Bethlehem, Bethlehem is a very insignificant place, a place of uncertainty and hopelessness. But because of the obedience of one obscure girl, insignificant person, it became the source and the fountain of salvation. It became a place where the transformation of the world, ang kabag-uhan sa kalibutan, ang kabag-uhan sa daghang kinabuhi, nagsumikad. Unsay buti pasabot ani mga kaigsuonan? If Bethlehem, which is a place of uncertainty and hopelessness, can be transformed to become a place of grace, perhaps our lives, our context, usahay ang atong kinabuhi mo ingon ta, may paglaom na yung kinabuhi, undang nako. Ayoko na sa earth, wato nako sa Mercury or Mars. Kanang ma-discourage ta sa atong pamilya, ma-discourage ta tungod sa kadaghang problemas ng kinabuhi mo ingon ta, ayoko na sa pamilya ko, aalis na ako. Because this place is a place of hopelessness and uncertainty. But Mary has demonstrated through her example that one can transform a place of uncertainty and hopelessness as long as one believes and trusts and hopes in God. Last part na gyud mga kaigsuonan. Hope that empowers us.
Ang paglaom nga gihuptan ni Maria, the hope that Mary was holding on to was a hope that was not just conceptual. Kanang hope nga mayon ta nga, kabalo lagi ko mulaom ang ko. Kanang giingon sa kuan nga, laom ayaw salig. Or salig ayaw laom. But the hope of Mary was a hope that was an empowering hope. Usa ka paglaom nga naghatag og kusog. And one wonders, no, kung atong tanaw ng kinabuhi ni Jose ug ni Maria, di man ni sila mga sikat sa katilingban sa Israel. They did not belong to the upper crust of the Jerusalem society. Upper crust. No? Kadtong 0.5% magsakay-sakay og helicopter, no? Nga kung muadto sila sini magsakay sila og Mercedes-Benz, no? Ang kita kariton, no? Datsko, no? Manay ato. Mary and Joseph were even worse. They do not have a place to lay their heads on. Makaingon ta mas swerte pa nga itong kinabuhi kaysa kang Maria o kang Jose. But they held on to their hope. They did not belong to the upper crust of society, but their family changed the world. Their family, their lives changed many, many lives. Tungod kay ang ilang paglaom, their hope was an empowering hope. And so in Bethlehem, in that manger, wa pa'y manger, wa pa na himo, no? Advent candle pa, no? Ang manger ba na makigsuunan pasungan? Kung atong tanaw ng pasungan, there is nothing beautiful in pasungan. Of course, karon na-beautify na itong mga pasungan kay lisod pod og nanimahong baka ang atong pasungan sa simbahan, Cathedral Rabani, si makasabanta sa atong bishop. But the original manger, it was even lower than what is ordinary. It was a filthy place. It was a dirty place. It was a place where people would avoid. And yet God was born in that place where people do not want to go. And so the symbol of Bethlehem and the symbol of the manger is a great challenge for all of us to think about the places and the experience and the relationships where no one would dare to go. And it is as if saying in Christmas, God is in the place where you're trying to avoid at all costs. Places like sin, places like trauma, places like anger, places like hatred. These are not the places we would want to go. But on Christmas, God will embrace our filth so that we not only find God in the ordinariness of everyday life, we can even find God even in suffering. Sagdiya sa pag-antos. And so, ang pagsanong ni Maria, Mary's yes, sets the pattern of our reception of Christ in our world. Sets the pattern. Ang yes ni Maria, usa ka yes, nga iyang gihimo, bisan pa, ug mag-unong ta, didto sa pasungan, bisag mag-unong ta sa kalisod, bisan mag-unong ta sa uncertainty and hopelessness. And Mary's yes sets the pattern of this reception. Immediately we can ask ourselves, what is my reception of Christ this Christmas? Buhi lang ba si Kristo sa Christmas party? O sa mga lipay-lipay, na ba si Kristo bisan sa atong kasakit? We all have moments like Mary's when we are presented with God's love, us and to the world around us. Our response to those moments determine the incarnation of Christ, that is the Word made flesh in our lives. So for example, if today,
My situation is one of hopelessness and uncertainty. Ang akong pagtubag sa presensya sa Ginoo ni anang kahimtang sa pagkawalay paglaom, sa akong pangindahay, sa kalisod sa akong kinabuhi, will determine whether Christ is going to be born. Kung siguro maarte pa masyado si Mary, niyon siya, ay, yak, di ko anang mga manger diha. I'm supposed to be the queen of the universe. Diba? Anong sa atong worship, sa devotional nato kang Mary, is the queen. Pero ang queenship ni Mary is far from the queenship of our royalty. Walay arte-arte si Mary. No? Diha na kumuutong, no? Kung sa may na diha, nahinlui, butangin na diha gamay nga kugon, balag katol-katol, muutong na ko. Kung maglisod ta, nag-utong ba yun ta usahay? Nag-utong tas trabahoan kay, agoy, gamay na lang yun. Ako nagyod ning upawan ning kilay aning akong katrabaho. Kaya napungot yung ko anin niya. Nag-utong na yung ko anin niya. Nag-utong na yung ko aning akong banaw, akong asawag mga anak. But Mary's yes was a yes that was given to God no matter what the circumstance is. O galang kanako, mao ni ang misyon natong mga tao, mga kaigsuunan. Last 3 slides. Ningon si Pope Francis nga ang pagkasimbahan nato, mga kaigsuunan, mao'y usa ka pagkasimbahan nga gisangunan sa misyon nga atong dalhon gayud kanunay ang presensya sa Ginoo. Kadtong Ginoo nga wala mataw sa palasyo, kundili kadtong Ginoo nga nataw sa pasungan, kadtong Ginoo nga giutong sa Bethlehem, kadtong lugar nga walay paglaom, lugar sa kangitngit ug lugar sa kalisod. That is the type of God who is asking us to do 3 things. Pagpadayag sa gugma sa Dios, pagpakigsandurot sa atong isig katao, ug paghatag og kaluwasan sa atong mga kaigsuunan. And in Evangelii Gaudium, niingon si Pope Francis, an evangelizing community gets involved by word and deed in people's daily lives. It bridges distances and is willing to abase itself if necessary, and it embraces human life, touching the suffering flesh of Christ in others. Mauni nga Ginoo ang nataw sa Bethlehem, mga kaigsuunan. Ug mauni nga Ginoo ang nagtawag sa simbahan, nga mamahimo siyang simbahan, nga adunay pagbati, pakigduyog, pakigsandurot ni adtong mga naglisod, ni adtong mga nawad-an og paglaom, ni adtong nagpuyo sa kangitngit, nga nanginahanglan sa kahayag sa gugma ug pasaylo ni Kristo. And Pope Francis said, I prefer a church which is bruised, hurting, and dirty because it has been out on the streets, rather than a church which is unhealthy from being confined and from clinging to its own security. Mas gusto nako ang simbahan nga nagkapangus-pangus, gisakitan, og nagkabulingit, tungod kay niadto siya sa kalye, sa kalisod, sa tawhanong kinabuhi. Rather than a church who is so sanitized, a manger who smells like Giorgio Armani, I prefer a church who smells like the sheep in the manger. Because hopefully, that church will really preach the authentic Christ. O kung atong makitan, kining tunud-anay nga Kristo sa atong matag kinabuhi, mga kaigsuonan, perhaps we can really say nga nagsugod ang pagbanag-banag sa tinud-anay nga paglaom tungod kay si Kristo na himugso sa atong taliwala.
Christ in you, our hope of glory. Thank you and Merry Christmas.